kami sa Biabas, Gindolman. 18 kilometers away gikan sa highway. Arang naisabog na kaayo. Mao na lugar sa Skaya Tribe. Dili naggikan ang lahang leader nga si Mariano Datahan. Yang edad namatay 105. Nakabisita mi ari tungod nga nami bigibisita nga kauban sa mong church. Arang naisa guys, oh. Init ang panahon pero bugnaw siya, murag bagyo. Naka-jacket gani ko guys, maski karon siyang inita. Nindot gyud siya to ihang monumento. Dito yung monumento guys, muna iti mailhan. A few moments later.
kayo. Ito ay hello guys, niabot namin dito sa Biabas, Barangay Biabas. Pila ka kilometer pa, pila kilometer? 18 kilometers away from Centro of Gindolman. Super ting layo no, Arbukira ka isnan. Siya bugnaw kay nga lugar, mo ni nga lugar dire nga naa diri ang nagpuyo ang pinaka-head sa Iskaya tribe sa Bohol. Si Mariano Anoy Datahan. Dili iya mo giniyahang hometown ni Mariano Anoy Datahan. Siya ang leader sa Iskaya tribe sa Bohol. Yan diri guys. Parang kalayo gikan sa sentro. Mga 18 kilometers away gikan sa Gindulman. Town of Gindulman. Parang layo guys. Layo so tugno pa jud kay murag little Baguio. Murag siya little Baguio. Tugno tayo. Bugnaw. Balay. Yan siyang balay guys. Yan. O di ami sa wagid mi sa sentro. Pindot kayo. Na. Niabot nami sa among adtoan. Ito sila. Taman ilahan no? Oo. Usa pa. Yes. Niabot nami. Layo kayo. Arang Bukira. Ini amo ni sementoon. Lapo kay dalan Ini na. Ini sa daan. Nami sa Biabas. Bumabot ani. Matumbag din na yung bakat eh. Wow, dahang buwak. Parihara na ibo. Ayaw, pantay at kano naman na kay sira sila mulik ka da. Ready, ana man ni iya dagto. Ikaw ana na ako si dadaan. Okay ra bro. Kailan ako na ni da. Lingi-lingi. Na imo ana no. Ay, Ate Mila. Diamin. Nabot mi dire. Yang buwak. Madisgrasya dyan na ron. Tegay ko dan yung singalan dan ite. Bo, singalan na. Way imo ana. Mitabuka, uy. Biyag kay no. Biyag kay ko. Naana pod mi dire nag-vlog ni si Jabir. Bawian din ako unja tanawa. Ako'y vlogger. Unsa ka? Akong bawian si Jaw niya, ako'y vlogger. Impas ng iyang vlog. Lingon pagkapili. Sagdir ate oy, dari rami matanatan ora. Ay panudlay, kay nga naman layo kayo bukid ang giagi-anya ka buling-buling. Balik kay Pero abi ni mo te, ani mi magpuyo kay daghan siguro ming anak ni buboy. Board na ko anak. Got na. Pero daghan siguro ming anak te, nga naman. Tata lagi o pwede gamay Ha? na anak. Si, Tata. adi mas la pala anak. Unja kay ug ari kay bugnaw mo sila magakos. Ginulo mo ray baton, di na mag-victim mo na. Samok-samok. Ready na amo ang atsal kay gaihang sila manok dito ba. Ambos ang manok na nag-ambos. Kay nangabot ang taga-highway kay wa man may manok, wa man may buhi. Kinang sa highway. Kaya kung magbuhi mi, pangligsa na mas dagkong truck. Dali, di. Adlaw. Si Edith, igsuon. Ay, may buntay. Adlaw kanin yung tanan. Ah. Oo, ni uli na pod. Gansa man to gani anak ni Inis ba ni? Di. Gansa man. Way ko ang Inis Way sakop ni Inis. So baby, baby. Kare isa. Si asawa ni Charles. Ano sa kanya abot sis? Ha? Ano sa kanya abot? Pagsakuan sa Ay, uli na pod ay katino. Di ba? Ni balik na Mararag ko. ka ng Manila niya. Adlaw sa inyo tanan. Ngayon mo rin man imong kusina ang Manila. Kami kay ang Manila para namo abroad naman na. Sige, dili sa ko ha. Okay, wa man may kalupad. Sana all guys. Mga pobre na mga kapait og airplane, pait og ticket sa airplane. Di ka upward. Saan man eh? Ha? Lagi
Lutik ng sindikato. Kaya ipang video, ako wala eh. Char. Kita mo, mayaman to, ma'am. Mayaman to. Mayaman sa cellphone. Mayaman sa loto. Siya to ni uli sa una dari puti. Oo. Ito na igadaog ka to. Lagi, di Dako ba? kalaki? Oo. Ah. Niabot na po. Di ba? Siya ba di ay? Siya bito. Kalimuti kayong nang. Murabag na usab, murabag na bata. Ay, padungog-dungog ka ka, Jod. Dani sa si Jate, dan sa. Oo. Di sa si Jamo balik. Mo ba, karong kuan. Hoybis. Ano mo nang Promo man, promo. Pag promo, mag-bakasyon siya. Ah, nag-book na daan na sila ticket. Dugay na. Ilang ticket. gasari kayo may swabron. Ya, kaon raman no vaccination card. Kay Kung naapay kanang quarantine. Basta-basta. Lalingaw mi guys, kay entertaining kayo ang tag-iya sa Panimalay, si Ate Mila. And then, bugnaw kayo ang lugar. Ang ilahang pamuyo, simple ra pero happy family. Sa malingaw ka sa ilahan sa bukid kay hapsay ijang balay no miskig naa sa lugar nga mingaw pero hapsay nindot dahag mga buwa. Nalingaw gud mi sa ilahang lugar guys. Bugnaw kaayo gikan sa highway sa Gindulman 18 kilometers bugnaw kay tanan. Arang nice kayo. Kisay man dire arang bugnawa.